Tulo ka mga bagong kampana sa simbahan sa lungsod sa Dalaget nga nagkantidad og 4.3 million pesos na taod na isip hulip sa mga nangabuak nga mga karaang kampana. Gihangop kini sa mga parokyano kay subli na silang makabati sa bagting sa tinuod nga kampana ilabi na niining panahon sa Pasko. Sayra nato ang detalye sa report ni Alan Domingo. Subling nadungog ang bagting sa kampana sa mga parokyano sa lungsod sa Dalaget. Human mataod ang dugang tulo ka mga bagong kampana sa parokya sa San Guillermo. Pinatuyo nila kining gipahimo sa nasod sa Poland sa kantidad nga 4.3 million pesos. Nga alang sa mga tao, nga dili nila isapayan basta subli nilang mabati ang tingog sa tinuod nga kampana. Ang nangalipay kayo ang mga parokyano nga nakadungog na og bagting sa kampana kay kini importante mo kayo sa ato nga mga church services. Wala sa miaging mga adlaw nga wala na mga kampana, di na gani makapangadji og mga angelos. Napadiha ang kampana sa second floor yun. Ato ang naon, amping lang kita. Sa katapusan, nakabot na yun sa nahimutangan sa mga kampana diri sa simbahan sa lungsod sa Dalaget. Diin, usa sa tulo ka mga bagong kampana ang gitaod karon diri. Worth 4.3 million pesos. Gikalipay kini sa mga parokyano sanglit subli nilang nabati ang bagting sa kampana. Nasayran nga nangabuak ang mga karaang kampana sa simbahan human giagian og mga katalagman sama sa linog ug bagyo. Nunot nini gihipos nila ang mga kampana nga nangabuak og gidisplay sa museum sulod sa parokya sa San Guillermo. Kini ang duha ka mga kampana diri sa parokya sa Dalaget. Kung ato makita 1882 pa ang nakamarka dinhi unya nakakaron nini gidisplay sa ilahang museum aron makita usab sa mga tao nga mobisita diri sa ilahang parokya. Giilisan na mo ang kampana kay pila na gyud ka tuig taon nga wala mi makadungog o bagting sa kampana. So kadpa niya atong paglinog sa Bohol na affected ang among kampanaryo na buak ang ubang kampana gipun-an pagyod sa iyang pagbagyo Odette. Mo nang 7 ka bells gyud ang nang dunay diferensya nga buak. Samtang ana sa mga dalagitnon, giuhaw sila sa bagting gikan gyud sa tinuod nga lingganay o kampana nga subli nilang nabati sugod ni antong Disyembre 7 og natunong sa panahon sa Pasko. Sama sa kanta nga Jingle Bells, nagpakita lang kung unsa ka mahinungdanon ang kampana sa kalihukan sa katawhan sa kalipay ug sa kasakit. Magsilbi matud pa kini nga tigpukaw sa pagtuo sa mga tao. Nalipay good sir kay nanami bagong kampana unya makaibalo mi sa sign sa dunay patay, dunay misa, tawag. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.